struggle gid dati anak kung insecurities anak kay kanang ano dili ko masulod kanang pangit siguro ang mga kanta mo nung moto kanang isa na sa reason nga usahay kanang dili na ko musulat. Kanta para sa mga bitter. Kaslit ninyo tanawon, angay sa inyo amigason, unta jud pa maakon. Para sa mga understanding. Kapoy, kapoy dita, mangitaglain kapoy, mangitaglain ay. Para sa mga hopeless romantic. Di umada og likay, di umada, ay sa inuura. Para pod sa mga nakikita og true love bisan sa pandemic. Nang tanan, ikaw ang akong unang taguan, maong pag-angtingha, kay ambingan pati ka. Kini pipila lamang sa popular nga mga kanta sa 25 anyos nga Dabawenyo, engineer ug singer-songwriter nga si Mark Eric or Maric Gavino nga misikat sa iyang talento sa songwriting o paghatag niini og kinabuhi pinaagi sa instrumentong ukulele. Gikan sa musically inclined nga pamilya si Maric Gavino. Bata pa lang si Maric sa dihang nagakanta-kanta na kini sa simbahan. High school siya sa dihang nahiligan niini ang mag-compose og kanta. Hangtod sa college, dinhi nagi-combine ni Maric ang iyang talento sa singing ug songwriting. Apan paunsa ba nagsugod ang music career ni Maric Gavino? Kinsa ang iyang nahimong inspirasyon sa musika? Giunsa niya pag-handle panahon nga siya mapildi sa kompetisyon. Kapoy, Na-open up jud ko sa music industry diri sa Davao kay wala na siya nga coffee shop karon pero sa Java Jive dito ko nag-start like gi-invite ko for kanang feature performance ano gud niya. Moto dito nag-start tanan kanang after atong first gid ako nga murag gig somehow kay gikuha ko kanang murag basta circle siya murag sa Java Jive ra pod nga mga artist nga gigrupo siya then naga-perform sa mga events sa Davao then after ato kay ano na yon kanang nagsulod kog isa ka camp Philpop Bootcamp 2018 last 2018 then dito din nag-start tanan like nakakaila kog mga musician nakaila kog mga veteran artist kanang mga songs nga ni hit na so dito nag-start akong dream nga uy murag kanang every time maging involved ko sa something about music kay maganahan ko ma-happy ko ba so dito na ko mas na found out nga passion gid ako siya so ay okay kay naatas akong tupad. Nagsugod si Maric sa pag-post og mga short song o mga chorus sa kanta o gina-upload sa social media. Diin dinhi daghan ang giganahan o gusto nga ipahuman kaniya ang kanta ilabi na sa iyang followers sa TikTok. Ayoko nang maawu, ayoko nang mag-ghost. atong nagapaminaw ko Bisaya song so nagatry-try pa kog sulat and then moto kanang ang first Bisaya song din ako is more on kanang short lang gid siya nga songs gina-post na ko sa Facebook dati so dito kanang nagagain ko per video kanang 30k views 40k and ana then dito ko naka-start kog fuel up nga uy more on to Bisaya songs ko so dito ko na-inspire sa mga tao nga naga-comment ko sa ako ang kanang do more songs and ana paghimo pagdagkan ana so Hi, hello, musta na? Pasing kalimuta sa Wala usab nakita ni Maric nga adunay boundary sa musika diin mas hiyang kini sa Bisaya songs. Gani bisan iyang langyaw nga mga kailag ganahan usab sa iyang mga kanta. Dili na ko siya ginaisip na kanang naay boundary gud sa music kay actually nakoy kanang mga kaila pod sa ibang bansa gud mga foreigner gud sila kanang nag-play nila kung song tapos ana sila nga even though they don't understand daw ganahan daw sila so ito gina ko na proof nga dili gid siya about kanang dili masabtan or unsa ba it's about the feeling good kay ang dapat gid ma-deliver sa songwriter is dili lang ang kanang ang tone or unsa ba or ang feeling gid sa songs. Sa iyang pag-apil sa grupo sa mga musikero, dinhi na usab miabot ang mga oportunidad kang Maric di na dunay nag-invite kaniya. Gani na feature na usab siya sa national TV. Bisan sa lokal, aktibo usab siya sa songwriting competition sama sa Kadayawan sa Davao. hadlok igawas
Gusto maluwas maong sigira ko og tambal. Samtang pagsugod sa COVID-19 pandemic, naobserbahan ni Maric nga mas daghan na ang nagapaminaw og kanta, diin kini opportunity usab nga madiskobrehan ang adunay mga talento sa musika. Gani aduna siya na-compose nga pandemic love song. For me, kanang mas nakita gina ko nga mas dagang tao nga nagapaminaw na og song kay syempre narama sila mga balay, so they have more time to explore songs nga gusto nila kay Simon Food kay ang music is healing siya, so nagi mga songs nga mahimo nimo healing music ana or unsay favorite ni mga song o imo pa-relax nimo, so Kung mabalik na ang tanan, ikaw ang akong unang ato. atong during pandemic isikim ano siya, wala pa sure ba kung na may vaccine or wala. Nakaisip ko ka ng concept sa song nga kanang what if na ay mga tao nga nagkaila karon pandemic ba, like social media lang ana, then nga nang unsaon kanila pag stay sa ilang relationship kay kanang virtual relationship na dili pa sure kung kita pa sila or pandemic ana, so mo ta siya murag ang basta ang concept gyud sa song is kanang longing for someone in pandemic times, tapos hoping nga mag-end siya nga sila gihapon or magkadayon sila. Sa kadaghan-daghan mga itsurahan. Pipila na usab ka nominations ug awards ang nakuha ni Maric tungod sa iyang mga piyesa. Gani, mensahe niini sa mga individual ilabi na sa mga batan-on nga adunay talento nga dili muundang sa pagkapot sa ilang mga damgo ug pangandoy luyo sa mga pagsulay. Kung sa ako, kung maingon sila is kanang try to find some people nga parehas gud sa imong passion, then kung pwede ka nang sabay mo mag-grow, mag-share mo music, and then eventually mag-join mag-camps, mag-join mo mga kanang groups nga kanang nagatakal balabot ana kay kung ikaw ra mo good isa tapos sample mapil ka diretso sa contest, mapil di ka, paspas jud ka ma-down, so posible na di na ka mo appeal. Join a group tapos just start kay kung nakay talent, pag mo nakay talent tapos dili ka magkanang dili nimo ipadayon og sulat, di ka magsigig sulat, wala jud kay mapadulngan kay para sa ko magud it's better to have baby steps than staying still. So sige ra kag tan-aw sa imong dreams tapos dili ka mo baktas ba, so wala dili nimo makuha to. So in order is for a songwriting journey, mas maayo din nga magsulat ka sigig sulat kay mo man imong baby steps. Kay saan nimo pag-develop kung di ka mo sulat, di ka mo try. So mo na nakamayon. Ingana man po nagsugod tanan mga karon veteran, nagsugod sila sa simple steps pa sa baby steps. So mo pa na sa session sa ilaha, join a group, then start your baby steps, then dira magsunod-sunod na siya tanan. Nganong ang tanan maayo ra sa sugod way adlaw. Nagtuo si Maric Gavino nga kung ikaw adunay talento, adunay misyon nga gi-entrust kanimo ang Ginoo. Kini mao ang mahimong inspirasyon sa uban ug pinaagi sa musika kini makatabang sa ilang giagian. Matod sa batan-ong musikero, usa ang musika nga naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Kita maitaglain kapoy maitag rason. Masyag another type of kanagong life para sa ko, okay. Murag kung wala mo gud ang music kay murag what lifeless for the world, murag mingaw kayo, murag di lisod gid imagine ang world na walay music. So murag para sa ko it's life. Sumala ni Leo Buscalia, your talent is God's gift to you. What you do with it is your gift back to God. Alang sa DXDC Holy Week Special, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arumen. Uabot man ang mga